Hello everyone, welcome to LV Amor Cares and anian usab kita sa ato ang topic bahi tungod sa kabuhi. Without further ado, the other day nakadawat ako notification gikan sa LV Amor Cares sa Facebook page nato nga nagpakita ba nangayo siya ginabang nato may tungod sa iyang kabuhi, no? Wala ko ka klaro kung sa klase sa hinabang monetary considerations or unsa lang pakitambag kung asa siya punta. So muna nga ako siyang giinan nga langga pa-check up sa doktor, no? Walay laing makatabang kanato sa atong kabuhi kun dili doktor, no? When it comes to medical aspeto sa atong gibati, so doktor mo'y atong adtuon ni ana. Ako maka-share lang ko sa ako ang experience, pero lahi gyud kon moadto kita og doktor. Sama sa akong gibuhat nga nag-shopping gyud kog doktor sa akong kabuhi. Pero karon noon lately, to be honest, wala na ko ng kabuhi. Nag-continue lang ko share gihapon bahin sa kabuhi tungod kay I was once kabuhi unon, no? More than 15 years na akong daladala. Nasayod ba kita nga ang kanang atong mga balatian usab aduna kanay relation, no? Aduna kanay kalambigitan sa atong espiritual nga kinabuhi. Sa musugot kitag sa dili ana agyo kanato kana bang pagka medyo espiritual. Miduol ba kita sa Ginoo in the first place aron matabangan kita sa atong problema? Gawa sa doktor sa medical nga aspeto ang ato ang Ginoo. Ang ato ang Ginoo kahibalo kay ni ana, makatabang kaayo ni ana. Nganong mingon ako nga spiritually tungod kay kanang kabuhi dili lamang kana kay sa kaon or whatever na gutman or nabusog, pero although appeal naman gina siya, doon na kanay kalambigitan usab sa ato ang mga emotion, no? Sa atong feeling. So balik-balik na ko og share kani nga kanang emotion nato maka-apekto gina siya sa acid kana atong kasuko. Doon na ba kita gidumtan nga tawo nga hangtod karon wala nato mapasaylo? Atong iampo kana siya, no? Atong iampo dayon reconcile aron ang acid dili pud magsigig saka tungod kay magsigi kita guna-una, magsigi kita kapungot, the more nga mo produce po na siya excessive production of acid. So munang musaka po na siya paingon diri, no? So the same thing kung aduna kitay masuko ta, doon na kitay kabalaka, doon na kitay mga kahangawa, no? Kung ato nang bation, ang unaware lang pud kita, mayroon din tanga nganong galain akong ginawa. It is because of that, no? So instead of nurturing our emotional mga problem, why not talk to God nga, Lord, nasuko ko ni so and so, no? Ako ning i-submit nimo, tabangi ko nga ako siyang mapasaylo. Kaya aron pod para ang ato apod nga musubside ang atong mga pagbati nga dautan, no? Gani kanang kabuhi, sugod kana siya sa stress. Kung ma-stress kita, musaka kanang acid production. Kung mabalaka kita, kung maunsa kita, magdumot, mapungot, kanang mag-alipasa, kana ba murag anxious, no? So unsay mga kwan maka apekto kana sa ato ang acid production, musaka usab kana sa ato ang esophagus, mukabuhi dayon, no? So mao kana ang pipila nato ka akong i-share ninyo, wala pa tingali ko ka share nining bahin anang kabuhi and spirituality, ang ato ang spiritual life. Dako kay kana og kalambigitan, dili lang kay sa kabuhi atong minumduman nga kanang stress. Number one kana siya nga cause gani even sa tanang balatian, kabuhi, cancer, mga unsa pa kanang mga heart disease, no? Kana tanan it boils down to kanang ato ang mga stresses, no? Di ana nagikan din hasta na ang kabuhi. So kun mahimo di man pud maay nga di ta ma-stress, pero medyo kontrolado lang. Self-control aron dili gayud kita
makabato niya ng mga balatian nga dili bitaw nato ganahan, especially kanang kabuhi. Daghan yung mag message na ko nga, ma'am, di gyud maagwanta na ako ang akong kabuhi. So, how about ato nang i-surrender sa Ginoo? Na atong hinumduman nga og mo surrender kita sa Ginoo, we have to do something also. Dili lang kay Ginoo re pag-surrender ana wala na dayon, magsige lang pud tag kaon, paggutom dili na. We have to eat sa sakto nga panahon, sakto nga lugar, sakto nga pagkaon, dayon sakto nga oras, dayon ang mga bawal dili sa gid po nato na kanon, no? Sige lang kay og ang doon na tayo perseverance niya na nga dili kita makakaon, mabot na mo panahon nga makakaon ta. In my case, karon makakaon na gyud ko bisag unsa. Wala na ko'y anak bitang mga kabuhi-kabuhi kay kanipon ang cause man gud ay sa ako apong kabuhi-kabuhi gallstone nako, no? So sa diyang nakuha na ang akong gallstone, ang gallbladder, kay gikuha man gyud ang gallbladder, dili man lang kay ang stone, nawala na, nakapahuwalay na gyud ko ni anang acid reflux. Although, mubati ko usahay kay siyempre, acid indigestion, kay mukhaon po labi nagahi niya, naka-false teeth, naka-denture nako, so dili kayo nako ma-digest, natural, madaot gyud ang ako pong paminaw niya sagol-sagol, labi isagol ng kamuting kahoy, no? Kung kamuti, kamuti, kung kahoy, kahoy. Dili kay sagulo na siya. No? A joke lang kana ko makabantay ka mo, joke kana siya. Pero nagdala kana siya tinuod, no? Kanang ingon ana. So daghan magud kaayo ang kuan, dili man ingon nga unsa ni mura ko gikuan apan atong mainumduman nga kana atong spirituality parte kana sa ato ang walk diri sa kalibutan. So gawas sa mga doktor nga atong adtuon, maminaw kita silang tambag, unsay gidili, unsay dili kanon, unsay maayo imnon, unsay dili imnon, no? So tanan-tanan ni ana, unsang nganong dili maayo magpagutom, dili maayo magpabusog, ato kanang i-follow tanan, and then magampo kita sa Ginoo. Masulbad ka na siya, and then mangutana kita sa Ginoo. Unsa may nakaingon aning ako ang kuan Lord? So magpa-ultrasound kita. Pagpa-ultrasound ni ana, siyempre may bawaan man gina ang gallstone, ipatanggal, no? Ipatanggal. Mingulan tingali din kamo. Lisod biya pod kay kanang magbayad biya ta, mahal, no? So ang ako pong nabantayan nato, kung mga butang nato atong gusto, kanatong mga passion, mga collection, mga butang, mahal biya nga libo-libo, dili ta mawili mo gasto. Pero sa ato na ganing lawas, para nang operation, magpangwili ta. Pila man po'y bayad anang kuan, anang operasyon. Pila may bayad sa doktor. Ang mahal kayo na. Pero makapalit ang mga, labi na mga gadget, no? So, yun ana, ula ko magbuot, no? Wala ko magbuot, pero kalimitan mo magwikuan na, paopera. Kay kitang mga Pinoy, murag dili kita conscious sa atong health. Gani kung magdaot kita, mangutana lang kita sa atong silingan o mga kaubanan, unsa may mong giinom nga naulian ka. Lahi man na kanang self-medication, lahi gina siya makasamot na sa kabuhi. Labi na og antibiotic ang giinom sa atong silingan, unya mo inom din tag antibiotic dayon walay insakto nga gikan tambag sa doktor, walay insakto nga gastro. Muinom lang kita, musamot na kay kan antibiotic daan ang kaisog ana mukot-kut gina sa tiyan, no? So kung ang atong kabuhi wala lang gyapon mauli, back to basic. Pray. Read the Bible, no? Read the Bible. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out from the mouth of God, no? So mula na akong i-share ninyo. So kadtong palangga, kadtong nag-message na ko the other day, mura gito ako ikatambag nimo. Kung di na gyud mo magwanta ng imo ang gibati diya, pa-check up og doktor, gastroenterology ang adtua, kay kana sila mooy espesyalista sa dire kanang atong mga gastro diseases, no? Unsa man kana atong mga GERD, gastroesophageal reflux disease, maayo ana ang gastro.
So kaya na nila kanang atong mga gallstone, mga kidney stones, ipa-ultrasound na, ipakita og gastro, pero ang mo himo sa operation usa gyud ka surgeon, no? So mao kana lang ang akong sharing karon. Ako na usab nga gi-share mura kog plaka nga buak ani balik-balik. Pero ako pong balik-balikon tungod kay daghan pong mag-message nako the same old problem, no? The same old question, the same old unsa akong buhaton nay, unsa akong buhaton ate nga inani man. So ingon ana, pakita og doktor aron matabangan, aron matambagan kamo, and most especially the greatest healer, no? The greatest healer, the greatest physician, our Lord and Savior, Jesus Christ, no? So, mao kana. Ako ang sharing ni ini nga adlaw usab, no? So, have a good and godly day everyone, and sa ako nang ginaingon, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out from the mouth of God. Study to show thyself approved unto God, a workman that need not be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bye for now, hantod sa sunod natong kukabildo, no? So, ang sa may inyong comment, kanang gusto bitaw ninyo nga atong hisgutan, aside sa kabuhi, doon na may mga question, kay ato nang istudyuhan gamaan na og video, no? Aron pod ma-cater na to ang uban pa ninyong mga gikinahanglan. Doon ako disclaimer, I am not a doctor, kanang research-wise, kugyan ko mag-research dayon, librarian dayon, experience ra gyud ang ako, no? Bisan pag ang inyo ipangutana, bahin sa gugma, nagyapon tayo ikasulti, may tungod ni Ana. So, salamat kayo mga palangga, have a good and godly day.